Disyembre 16, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa kadagkuan sa katawhan. Karon, unsa may inyong huna-huna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang huna-huna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako, mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag, ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babae maguna pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa mataro nga pagkinabuhi ug wala kamo mutuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babae mituo kaniya. Bisan gani kamo, sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.